Gidid ang unang mapasudlan sa katauhan ang coastal road sa Davao City samtang nagpadayon pa ang construction ini. Anyang detalye. Mao kini ang pipila ka hulagway nga kuha sa usa ka netizen nga bisag dunay no entry nga signage nga gibutang sa coastal road. Daghan gyapon ang naga-jogging, naga-biking ug nagatambay sa lugar. Subling gipasabot sa DPWH nga gididan una nilang pagpasulod sa lugar kay nagpadayon pa ang construction sa coastal road. Mga nagasuroy diha no katong mga bikers nato, katong especially katong sa mga residents to not temporarily sa karon lang mohangyo ta na dili nato pasudlon ang coastal road kay ongoing pa ang construction. Si Talomo Barangay Kapitan Bendor Calamba, daghan na usab na dawat nga reklamo, busa ilang gidoble ang pagbantay sa lugar aron dili kini masudlan. Barikada mo na daan sa una pa itong panahon sa COVID. So ato na lang itong enhance itong barricade dito nga. Di na yun ma-access. Sumala sa DPWH, delikado kuno nga dunay mga tao samtang nagpadayon pa ang construction kay duna pay mga heavy equipment sa lugar. Nang nag-a-appeal tayo sa ilaha para ma-meet po nato atong deadline at at the same time it's not totally safe for them to be there. Sa maabot kuno makaadto o makaagi sa lugar, gamayng pag-antos na lang kay posibleng ablihan na kini sa publiko sunod simana. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Real Soroche para sa One Mindanao.